Hello mga kaproud ng lagat. Madto sad may sa among pag-atuan karon kay pagtukod nagbag-o nga bunsod. O makita niyo dito nga unsaon na mo pagtukod na pud bunsod, dapli naman pud tug panipahan naman tukuran. Tawa lang yung video. Daghang nga salamat. Please like, share, follow YouTube, subscribe. Salamat ng tanan. Bye-bye. Ako may pasalamat yan, kuyog na mo, tatay na mo, Joljol siyaw. Anak ko na siya kung gagaw, si Pasyaw daw. Lensyo? Lensyo. Oo na, grotoro ko ng mga babae di sa laboyo ng kruseng, ng mga estudyante. Di pa kapin, oy. Oo. Kaya mo na kung pagkumangko, luluin daw. May gwapo rin sa dagat, mga kaproud mga nagat. So, gari mo labir po na si Dogo, si John Beck. Kung kanya si Bangkay, si Daonog, si Sir Yeser. Sir Yeser. Ano siya si Sir Yeser? Tawa, pakita si Tatay Joljol. Mana si among Tatay Joljol rin mga kaparod na dagat. Among angga galian si De Garcia. Okay, kato si De Garcia. Dagan makitong mga babae, mga kaparod na dagat. Mga batanon pag yun. Hello girl. Oo muna. Grabe. Kanina, ano po rin mong birahan ka ron. O makita nyo tanan ng video karon kay nagdala man po may kanang mangudak na mo ano dre mag video ay photographer mo sabi saya pa oh utog na nga amo ginan tinod-og karon ugbo karon kaproud na nagat para makauli mig sayo. O daghang kay salamat mga kaproud na nagat. Support lang yun. Like and share YouTube, follow, comment, subscribe. Thank you all. Bye-bye. Babo. Yes, sir. Sir, yes, sir. Man. Kasi sa'yo pagkaktawa kanina, mabinlan lang nakato. Sige kuya. Yung paling tao na, pilakabok ka. Pilakabok tao ka. Ya, kawi. Sapa? Sa, dua, pila ka luto? Oo. Aw, lang ilabot si kuya daw. Salan ko lang. Dua. Salan ko lang. Salan ko lang. Dari ayun sabi, isa na. Ayun lang na, naglatlat pa? Oo. Yak, wala nga rin yun lang. Ikutin mo ha? Ikut lang dia. Dito, dito. Dito na eh. Dito na dito. Agay. Dito, kita gaar mo lang sudan. Sige na. Kaman ko na. Kaman na. Hi guys, Pulmoy. Hi guys! Mga ano po may sa mga dagat. Hello mga kaproud na nagat. Ngaon sa midaan para na may saktong kusog ang trabaho na mo. O nagkakay salamat sa inyong pagpanood na mo. Karon wala kay. Yo. Kay man talaga. Kuan man tambalan. Susudani mo, Kol.
Unsa daw? Ha? Kapag kumain ng karga, ikaw rasa pa to? Sorry mo yun na. Kaya mo sudan. Hello. Sudan luto. Biradang subok. Kung mo. Ha? Babaw na? Kasi itong high blood yun ah. Papapod na na. Magitok kang iigo ka lang. Nangalaw na ikaon daw ka. Diba? Mukbang bubo. Ikaw dugo. Tanga. Makaligo. Kuha daw. Kuha na! Mga guys! Kina? Tinainita mga ka-proud na nagat. Lamin na kay ambak. Law. Viewers sa kwarto. Sa unang ako sita si Ubor ako, lampo kayo. Utan akong barbecue na nito. Kaan ko higop lang mo subaw. Hana lagi ni ko lagi. Comment lagi. Puta yang na yan. Ana yung bangot. Ang una taga comment na to katong dingan ng lino taga Isabela. Ako ba dito ko mali buwa bitus tugas. Grabe. Wala yung magitaran daw, lawasan daw. Doon ni ako, bando na. Halos mantana nagkotok itong yang kuray pula. Sapot up. Ano tagi mo? Go, go. Jaket, gano'n yan. Ada rin tao. May gosok. Ulit yun ang punuan. Apa kayo punuan? Tayo. Tayo. Kanang punuan. Iyapas niyo. Mintos lang. Ay kanak. Hiya tuloy mo tawan. Ay belum nakuha sila. Yan na oy. Yan na mga kawan oy. Mo na dako kay daw. Sa dito na yun. Tara na, ayan na pala ba na eh. Ibang street ko ba? Yung street daw, yung street. Street. Oh.
Nangyara tao. Usan na yung usas. Usan. Ano ba klase dong? Palay. Di ba na? Di ba? Nagiyot ko ng ulas. Ganda daw. Ulala. Ulala. Diba? Tutuyok. Okay, tara. Yung ginawa na mag-o na. Natayagol. Oh. Baka ng payaga, baka ng usa. Ang gamay? Oh. Tugo na. Oh, doon. Agad ba kumukulo? Wala na mag-bidyo-bidyohan mo. Una. Wana, ako may apel. Ari be. Bisa kay apel kita ibang ka. Wanna smile? Wanna smile? Tawa. Aduh, alam mo na tama dito. Bakit mau sublok? Ay, tawa na yan. Papera yak? Ha? Ang alam mo doon. Yan. Kaya ko igod ya. Ya, mo dari. Balik ya. Ya, kupsan. Okay na daw. Okay na, maulot ta. Alis, sarap. Hola, puta rin sa Dora. Ha? Nah, oh. Okay. Ngayon na magahi ano? Bro. Dong. Oh.
Cerita rehol, cerita. Oh. Apa dong? Apa dong? Apa dong? I love you, Banat. Ikaw ang lagi kong hinahanap. Friend. Tingog ko dong banak. Nagra mo tingog. Wala magnaongan noon. Mag-vlog si Kelber lagi. Tingog ya dong. Ipo ka mo tingog oy. Dito ko rin tingog. Nagluya dito. Ikaw. Ha? Ako'y galuya. May giluya. Oo, do sa kayan. Lada sa bilang niya pag ay sama. Oo. Ayo kayo. Dong. Dari berikat. Amo to ulo dong. Ada na pesta tumoy hol anay. Ato nga hol. Oh. Ano kan? Ipay mo. Una na daw. Ako na maigo ka. Oh. Tara. Wala man. Dili na. Straight lang anay. Bato nga, dapat. Straight lang eh. Ayaw, straight. Adili ba dili? Iyanan lang. Ayaw, straight. Kaya rumukaog dako. Di pa mo. Wala. Klaro. Bihok ba kayo paklaro mo kaya? Gipa. Irog dire dapat dire ito nga. Oh. Kana. Oh, kana dia. Karon ako wanang. Berato style ako sa garang. Oh. Okay, lang. Very good. Op. Sa pares ang daw. Pares ang daw. Ngayon, pares ang daw. Ito niya? Apa? May mubo. Ito may mga tulid do. Ada dia. Galing gulit agad. Oh. Ya, para Batanggahon, bila to kabok bilain. Tulo. Tulo na. Oh. Oh, mga tulid do. Oh. Dawa ba ka kasi kita eh. Ha? Ano ang tanong mo? Eh. Oh, gulong mo. Mga gulong manindo agad. Ini ana no. Bili ni Batanggao. Tangga? Oh, Batangga daw. Ha? Nama kay Batangga? Banat. Bili mo siguro. Bili ko bili. Anak ka na sala ento na dia. Ini. Ano dia? Dadang mo ito pares oh. Okay rin dong. Ibe, pilih dong. Grabe na atong May ano. pabigay ng iba. Oh. Sa atin ka na pupunta. Taiwan na. Taiwan na. Okay. Anong di pa namusugtol si Kwan? Si Banak. Ha? Ano di masugtol si Banak? Ano na rin ako ande. Si Banak ba? Anong di pa namusugtol? Di magkabalo manguyab. Adi ay kabalo manguyab ning bata ari ay. Mao dai ay gailom-hilom ra. Dinog. Ada kabalo na mo ingon hal yung sabana hal. Ay, ya ko. Kung kana mo manguyab wan, kung timong sugton og dili yung sa. Ambot. Pinde. Yan na bag. Depende sa sabot. Oh. Anak di ay. Apa lang na ini ko rin manguyab dito ana. Baa di ay. Kelek sanjili mga laton. Okay, idaw. Video na po mga naong sa gaugbok. Ayun. Kapoy kol? Batin na be. Kapoy kol? Gamay na Apoy. Igor pod.
Yan na kita magtrabaho ta, kapuyon kita. Huwag di trabahong di kapoy. Tulay gamay hol. Tulay gamay. Tulaan na. Oh, pareha ka layo ato. Pareha na itong layo. Alaya! Eh, di ba na? Na nagpalayo siya kulo. Abang, bana ko. Manok yung babae noon. Bait. Huwag ka na mo, laki. Laki. Lako na, good. Call. Idong nunog. Ikaw. Ang ganito. Lah. Eh, kana. Mana? Oh. Baldo. Eh. Up. Sana dong. Sa? Oh. Oh. Dagway sa. Dagway sa, dagway. Digoy sa nangisog. Daguan sa panginitan. Okay ba? Dami daw. Are ka na ba? Dagway. No, gapon na guide oh. Oh, ya, dali. Oh. Dong. Oh, dong. Mukbang. Ah, dito na to na, sa ligon na no. Oh. Oh, Dito na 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 dong banak. Hindi tayo tayo ka pusa no. Ano na, parang ko ano? Unsa man? Biglain daw no. Bigla na ko. Ano na daw nga. Ano na dito para patanggabi. Wala. Gana ka dong. Igo atong kameraman ha. Kameraman. Kameraman dai kawan na dili man. Okay. Sa English ano. Matugnya dong ha. Okay, pan. Pero gamay dong. Marbet. Gamay lang kayo na mo. Anak. Pero kung ubos po. Eh boss. Oh, okay. Gamay lang kayo. Maka na. Okay. Wala. Ano ba? Yeah. Wala. Ito nga, mga oso ko. Naglumsa na ko. Tayo. Hindi naglumsa na. Naglumsa na eh. Kasalay tayo kutog. Dali, dali. Di ka daon. Ay, may luck. Mo hilak ko ya. Ada rin sa mata ko. Ano yung bana ka na? Bana ka na.
kakawat. Nauyang banak eh. Ako ilamos di banak di, ino. Binuan na tutulog ka. Lumahan lo kayo sa banak na ko eh. Di mo doon ko. Lumahan na rin ako tong. Ano pala ako? Imo pala kung paon sa ilaw. Ano sa imo pala kung paon sa ilaw. Ang banak. Ano kayo kapakon banak? Kuya bata eh. Ipon na nagkakay. Jakan. Dali na. Labay pa siya daw. Labay ba? Wala dari ba kana ko ko yan. Ako tayo pala pa niya dari. Tapos pisi na to din ha. Dito sa kayo. Una ala sa pika. Ka doon kayo. Kay layo na ko ay sikit siyo yo. Wanan. Oh? Nilitan ka na wanan? Ha? Nilitan ka? Naitan? Nilitan ka? Wala man Pwede diri. mo ka magtom. Namay bulo ka tayo. Oo. Ha? Udol mo na to. Di dana ikot mo daw. Oh, dana ikot mo daw. Dapat dong. Ya, apa ya kau? Ay, di kana ikot daw. Tidak ada tangan lagi. Bisa bigikaw sa ni. Signor. Ang kapastay. Ana tayo dulo. Ang usa, do man na. Gamay na kino daw. Sila di tagkot. Alis man buksa be. Mamang ka dre. Tay, boso ka tay. Gaya ay. Init kayo. Unsa kayo minuan ko? Init kasi nga tanan. Doubt. Katulog ko da si kay Judy si pamukaw. Si pagkuha siyang porol. Hey guys, nana sila dito guys. O, mana na hapit na sila mahuman. Nagpaway ko kay kan, gikan pag ko nagtrabaho. Habi pa lang ga video rata diri. Trabaho pa biya ko guys. Layot. Yata kung ano tayo marumbay. Kaniya okay na ni kay nagko kaya babak. O kanaya. Tulog. Dari siya. Good. Sana magkaon na ko belum menampak. Gutom na siya guys. Ulang mo to gipakuan ako kuya. Okay, tapos to. Okay. Tatay. Ana dito, dito. Umuwi na umugoy. Lain na dyan. Wa pa mo to sa. Ay, babaw na mabuti. Kaya makulang atong kuha na ma. Kita.
Hello mga ka-proud mga nagat. Andito na kami sa Kabdan. Mga kauban na ko, mga sumulo ko. Juan. Yan nga, so kayo mo kaong init. Manig kuan jud. Si isa to, ngalan na to. Banak. Ibu ke banak. Una? Bayag may kabutang-butang na ada taong. Itsa ipasulod lang na dito sulod lawason taong. Ibta taong. Rugi mo taong. Ano ba sa surod sa gawas? Ada anak na taong kay. Say ko na siya. Duangat tuwa ni Kol. Oh. Sumpot. Bilin sa ilang tapak. Tapak ang pati. Oh. Parang gaya. Bukan itu. Kita magas-gasan ano daw? Tunog. Hindi ka na kol. Ha? Loh, balik na ka ba? Ay kumpiyansa dia, magunakan mo ha. Katro ba? Sige. May pa ko agi. May pa ko agi. Basta ko tulo dito lang. Hangin yung Sino ko Batanggaya? yung saglatan ng lik yung sipiat. Lingkod mo na siya god. One to. Ala! Kol. Lo ka proud mo na nagat, hapit lagi may mahuman sa mong trabaho karon. Ngaon na pun mi. Ngaon sa me kay piti nang gutuma ka pa period to. Hapit, magdadlad pa. Dali ko man magladlad na po may mga ka-proud. Proud mo na nagat, mga uha-uha ni mga kuy. Ayok man na mo si Ana karon. Dog, taw. Ang Kristaw. Ako mo na niya. Paniod to. Gutom na kayo, gutom na. Hirap kayo gutom. Taw. Oh. Oh, kata. Gusto ngayon. Rural. Proud mo na nagat. Rural. Uha. Ito iniinom ni Banak. Uha. Wah, yang back. Oh. Ada kepengguk kan? Saya uliuk dong. Ayo ginawa. Ginawa ka. Kami ganito ano siya sa dagat. Anggol. Paniod to. Pangaw sa diri.